welcome back to my channel. For today's vlog, mag-react ko. Mag-react ko sa ako ang nakita sa TikTok nga katawanan. Gang na ako regalo nimo. Hala, unsa ba na? Tag-ana sa. Hala tagay ko klubi. Oh sige, para sa liog. Kwintas? Dili, lugod. Siyempre, kita magkuan kita mag-expect kita kay sa liog, di ba? Kwintas, liugod siya. Kwintas gid siya, dili siya sing-sing kaya sing-sing sa kamot man na kita siguro sa iyang uyab nga daga siya delikdik nga. So before ang kwintas lugod sa ang irigalo ay na ng kwintas. Hindi mag-expect nga dili. Ay just ka, ano ba yan? Sa una, kung manguyab, harana-harana pa. Karon, lingkod-lingkod, istorya-istorya, pagtindog, uyab na. Relate anak karon no. Pero dili pud tanan nga. Grabe pud nang pagtindog mauyab na dayon, dili pud siguro naay inana pud yun murag sa generation man gud karon murag naa na gyud naay inana gyud na dali ra kayo ang uyab mapay pag-istorya, mapay pagkita, uyab na dayon gamay istorya pero napoy dili napoy taud-taud po dili pud siya kay ingon nga ko ano dili pud tanan. Diyos ko. Unsa naman kaguryo nga ang trabaho daluhon man nimo diri sa balay? Iparas man ko din ni boss day kay kuhaon na ni ugma. Ikaw ra gyud imbalmer nga magdaog pa tay sa balay. Bahala na lang kadira walay kwarta. Dili pwede nga magdalag na si hadlok manggalita katong parente mamatay. Ikuan hadlok manggalita katong gimaw until kay dito sa ilahan. Ano sa naman taw. Sa simbak ko. Wala gid. Wa na jay pan ani. Mao na dira basta galiting hangin kusog kay hangin din ay ulan dili jud pwede nga magpayungta kay maguba gyud ang payong maguba ang kuan kay paliron man gyud sa hangin ang payong labi na og dako nga payong at para kay ana palit gidala sila kay ang payong tiklopon gyud na siya og hangin para ra gyud na siya sa ulan kay kung ang hangin og ang ulan kusog kay hangin mabasa na lang gyud ka maligo na lang gyud kay maguba gyud ang payong kung dala pa ka magamit pa ka og payong nga kusog ang hangin guba jud ang payong kadto kay dako man gibalid gyud dala sila dili sila makabreak dala sila sa hangin. Ron uso naman ko kay ang TikTok murag sa karon ang nag-TikTok gamay na lang jud kay isang tanan maihap na lang jud sa tudlo kung pila na lang ang nang wala ni apil aning TikTok kay kung kaluyan di sa Ginoo na po di tay makuha pod sa TikTok mao nang lingaw-lingaw lang po mga lingaw-lingaw na po nagtininood pero na po gyud kasagara lingaw-lingaw lang gyud nga makita po ang ilang murag kani mga TikTok parehara ni siya sa YouTube na murag atong kuan lang ba murag ka ng diary lang dali siya nga ang ato ang mga video dili ma-delete pwede na to lang taon og balik-balikon hantud na matigulang na jud taong maayo kunang ang iyang bana nagpasilpon siya iyang bana may mag-video sa iyang mag-TikTok siya man nakabungong iyang bana kay ganahan siguro so ito paborito pong tukar sa iyang bana sayang walay mahimo di ba. Okay, that's all for today. Thank you for watching.
See you again next vlog, next react. Thank you. Bye-bye. God bless.